Nagpakita si Jesus kang Maria nga taga Magdala. Juan Kapitulo 20 versikulo 11 hanggang 18. Si Maria nagatindog pa didto sa gawas sa lubnganan nga nagahilak. Samtang naghilak siya, miduko siya og milili sa sulod sa lubnganan. Nakita niya nga may duha ka anghel didto sa sulod nga nagbisti og puti. Didto sila nang lingkod sa gibutangan sa patay nga alawas ni Jesus. Ang o sa dapit sa may uluhan ug ang o sa dapit sa may tiilan. Gipangutan sa mga anghel si Maria, nganong nagahilak ka? Mitubag si Maria, tungod kay may nagkuha sa patay nga alawas sa akong Ginoo ug wala ako masayod kon asa nila gibutang. Pagkaho man sulti ni adto, milisod dayon siya og nakita niya si Jesus nga nagatindog, apan wala niya mailhi nga si Jesus di ay kadto. Nangutana si Jesus kanya, nganong nagahilak ka? Kinsa ba ang imong gipangita? Abi ni Maria nga ang tigatiman kadto sa mga tanom didto. Busa mingon siya, kon ikaw ang nagkuha kanya, sultihi ako kon asa mo siya gibutang, kay kuhaon ko siya. Mingon si Jesus kanya, Maria. Miatubang si Maria kang Jesus, ug mingon sa Hebreo nga pinulungan, Rabboni. Nga ang buot ipasabot, magtutudlo. Mingon si Jesus kanya, ayaw pagkupot ka nako, kay wala pa ako makakayab nga adto sa amahan. Adto ihinuon ang akong mga igsuon ug sultihi sila nga mo kayab na ako ngadto sa akong amahan ug amahan usab ninyo, sa akong Dios ug Dios usab ninyo. Busa miadto si Maria nga taga Magdala sa mga sumusunod ni Jesus ug gisultihan niya sila nga nakita niya ang Ginoo, ug gisulti niya kanila ang gitugon ni Jesus.